Maraming salamat sa mensahe sa awit. Okay, hindi rin lang po. Wala akong masaka at mas taas. Kasi naghihapon ko. Nagkaroon na punta ko iso, itamaglangan. Dito ta sa ato ang mensahe karon. Kulusas, abliyan ato magsuon ato ang balaang kasulatan. Kulusas, Kapitulo 3. Kulusas, Kapitulo 3. Unya, sigunta diya sa versikulo 1. Versikulo 1. Kulusas, Kapitulo 3, 1. Paingunta diya sa versikulo 4. Matutpa din niya sa pulong sa Ginoo nga itong ibasa. Nangkun ka mo na ba nauna uba ni Kristo, pangitaag ka itong mga buta nga ito asa itaas, diin si Kristo nagalingkod sa tuong nga kamot sa Diyos. Ituong ang inyong mga pagbati sa butang, sa mga butang nga naa sa itaas, dili sa mga butang sa yuta. Tungod kay kamong patay na o ang inyong inabuhi natago uban ni Kristo diha sa Diyos. Okay. Versikulo 3 na nataman, magkumputa. Amahan mo nga langit nun, panalangin ni Ginoong Diyos ang imo Ginoong mensahe nga karon Ginoo among patalimugan. Gamita ako Ginoong ang kasangkapan sa pagdasig ug paglig-on sa inyong katawhan nga gipalit pinagi sa inyong mamili nga dugo. Unas ka na ang Diyos, makausap pa, balik ko na mo. Balik ko na po sa paglitok sa inyong atubangan na dili man may hingpit ng pagkatao pasailuwag kami sa tanang mga kakulangan o kapakyasan, mga kalapasan na kaplagan mo sa mga kinabuhi na diin kami wala makasabot nga di kini Ginoo nakapasakit sa inyong kasing-kasing. Hugasin kami Diyos ko sa inyong bililong na dugo. Sa ngalan ni Kristo Jesus na mga naluwa sa Ginoo. Amen. Ang ato ka nung mensahe mga inigsoon, mao ang tampag, ang panambagon, ang tampag sa Diyos alang kanimo ug ako kanako nga moadtong langit. Ang tampag sa Diyos pinato nga mga Kristohanon. So dito kayo may igsoon na tampagan tanong, pero doon ay mga tao nga kung tambagan masuko. Pero ang mga anak sa Diyos may igsoon kita, malipay ta sa tambag sa Ginoo nga naman luwas mata. No? Kanang pulong luwas, buti pasabot, natay relasyon sa Ginoo. So atong tanawon diri ning suo mao ang mensahe nato karon, ang panambagon sa Dios alang kanato nga mga anak sa Dios, no? Now diri man suo nato nakita nga si Apostol Pablo ining tungura sulat man niya ato sa mga Kristohanon sa Epeso asa Kulusas, giingnan niya ang mga taga Kulusas ning suo nga ang mga taga Kulusas na ikuno nabanhaw na sila diha ni Kristo. Mga nabanhaw na sila. Muna yung tambag na kamo, nabanhaw na mo. Pero ang ato nakita din ni Mixon, ang iyang isulti sa versikulo 2, giawhag niya ang mga tao, mga Kristohanon sa Kulusas, mato pa sa versikulo 2, itumong ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas, dili sa mga butang sa yuta. So muna yung isulti, ang pinaka-yawi nga muhabli mga isun sa itong pangunahunang kiri, mao kaninyang pulong na itumong ang inyong pagbabi sa mga butang sa itaas. Nga nung ato kung itumong ang atong pangunahuna, ang atong pagbabi, kanang pulong pagbabi, mga isun, buti pa sa buta na, gugma ba? Ang atong kibati, ang atong paghigugma, dili kuno na nato, higugma o ng kalimutan, kundi ang atong paghigugma, mga isun, itumong kuno na dito sa itaas, dito sa langit. Nga naman ko nung mayson na ito mang yung batiol ang paghigugma. Ipalabaw na ito ang paghigugma mayson sa mga butang na langit nun. Ingon niya sa versikulo 1, nang kung kamo nabanaw na uba ni Kristo. Sa ito pa, kung kita mayson na kadawat na nanta ni Kristo, giingnan ta na ito mo ang inyong pagbati dito sa langit. Ito mo ang inyong pagbati sa mga butang dito sa kaita, sa ita, kay, sa nikihitasan. Nga naman, tungod kay kita nabanhaw na uban ni Kristo. Now, atong tanawang mga isun, unsa may mga butang nga tuwa dito sa langit, nga gusto sa Dios nga atong ibutang at atong gugma nito. Muato ta mga isun sa kanini ang pinadayag di. Dali kaya tas pinadayag. Pinadayag, Kapitulo 3, mga isun, versikulo 21. Matod pa niya, oh. Pinadayag 3:21, matod pa niya. Nang kaniya nga nakadaog
Ako mutugot nga mulingkod uban kadako diha sa akong trono. Bisan ingon nga ako usab midaog og nagalingkod uban sa akong amahan diha sa iyang trono. Pangutana unsa man mga isuot kini butang sa langit nga gusto ko nuni sa Dios, pinaagi ni Pablo nga ang ato pagbati itumong kuno ngadto sa itaas ngadto sa langit. Mga isuot, ingon si Kristo, ikaw ug ako nga nakadaog unsa kuno? Palingkuron kuno ka tupad niya sa iyang trono dito sa langit. Isang larga ng pagkasupiha, palingkuron ka patakdon ka ni Kristo. Nindot kayo mga iksuona nga kuan, pasalig sa Ginoo. Siguro may ka nga, Pastor, lingkod naman. Pero hinunong may mga iksuon, takpan niyo mo si Kristo. O tanawa, balik ko po Kristo. Basa. Nga to kaniya nga nakadaog, ako mutugot nga mulingkod uban kanako diha sa iyang diha sa akong trono. Bisan ingon nga ako usab midaog og nagalingkod uban sa akong amahan diha sa iyang trono. Isayon na ni muna si Kristo nga isunay karon nagalingkod tupad sa iyang amahan kay si Kristo midaog. O kung sa isunay nga isun kamupod nga nakadaog og ang nagpadaogon og sa kuno akong pagalingkuron tupad kanako sa akong trono. Ingon nga ako, midaog-og ang nagalingkod tupad sa akong amahan. Abili niyo maisod kita di ay, kano sa mga tanahin mong mananaog. At itong panahon, nagidawat na ito si Kristo nga itong maluluwas sa Ginoo. No? Ikaw nga ako nga nagadawat kay Kristo, gitawag tag mananaog. O sa diya maisod nga kita gideclare nga mananaog, kaya di na ito maimpirno. Gisuro ta sa Ginoo maisod sa pag-alagan o pagsunod sa ikabubuton. Karon, niabdan na maisod sa pagbalik sa Ginoo, kasa itong kamatayon. Nga nagapadayon ka sa pagkuhat sa kabuoton sa Ginoo sa isulti niya, mananaw di ang punta. Tanawa kung sa iyang pasalig. Ang mga mananaw, palingkuro ni Kristo Jesus, tupad sa iyang trono. Ingon nga si Kristo ng padaugon o nagtapad siya, uban sa iyang amahan. Makita na nato ang sunat amahan o si Kristo. Now, sa naon, kay kita iyang palingkuro tupad sa iyang trono. Habi na yung mga isulti nga lang ngayon ka nga, Pastor, sibulikan manak kay kuan manak. Simpuli ka na pastor kay kuan man na siya kanang prapisi o pinadayag man ay mga iksoon din na simpuli ka ipadayag mo tanawa kung imutang ta simpuli ka kung sa iyang palingkuran trono meaning mga iksoon sa kisulti sa Ginoo ikaw ang kako nga nagmadawagon dito mga iksoon sa kingharian sa Diyos sa puno ang imong posisyon hari puno ka o pare may kisulti sa Bible ikaw maghari uban kang Kristos walay natapusan. Isulti na may suon. Dihang may suon sa Pinadaya, Kapitulo 3, Versikulo 5 siya. Like you said, yo. Siya nga nakadaog, maungman usab ang pagkasukuban o maputi na sapot. O ako dili mupapas sa iyang ngalan, gikan sa basahon sa kinabuhi. Apan ako musukit sa iyang ngalan sa atubangan sa akong amahan o sa atubangan sa iyang mga anghing. Tiaw ni mo na nga pagkasulti mo iksoon. Kita na mo dako. O kung sa pagdugan niya pamahayag, dili lang kayo nagsunog ka sa puting nga biste. Kung sa ikingon niya iksoon niya sa kinimiang. Pinadaya Kapitulo 5, Versikulo 6, o maghimo kanamo nga mga hari o mga pare ngadto sa among Dios o kami mga hari sa yuta. Muhari mo ta, mumalik, pagkandili sa yuta. Unya, maghari ta, sunod sa sakalimo, katuig, sumala sa pasalig ng saan sa Diyos. Mone mga Kristohanong din malalim, ang pasalig sa Diyos, kanimo o kanako, nini kinabuya. Pila may ilan po simple ilan nimo karon. Kung ahang tama na mong kinabuhi. Mga isun, ako nakita, no? Bisan nito mga isun, o mag-idad ka, o ibutang kuhan, luwas ka, edad nimo 20. Nya sa diyan na nag-edad ka 20, nagsugod na kagpangalagad sa Ginoo niya, di yun ka, wakay panalangin, di ka panalanginan ba? O niya, niyabot sa panahon nga, nag-edad ka 50, namatay ka na pobre di hapon. Mga niya, ang akong ipotin pa sa buta ni mga bangison, bisan sa inyong pag-alagad, nag-edad ka 20, padulong sa edad ka 50, meaning, sulod sa 30 katuig mga isoon, ni mo pagpangalagad sa Ginoo, bisan di pagkapanalanginan, pero may isoon, pag-abot mo niya dito sa kulianan sa Diyos, ikaw may isoon, makaalaga ka, ang akong 30 katuig ang pag-alagad sa Ginoo, gawa ko panalagad.
kalangin ni sa Dios, pero diri sa kalibot, diri sa langit, makaingon ka, aw, wala na to. Wa to, bahala ni ko panalanginan, basta pagkamutan ko diri, hari di ko, o pari di ko, o mubalik ko sa kalibutan, nga maghari ko sulod sa usa kalibot katuig kaoban ni Kristo. Dili may isong, bisa ka tali panalanginan, di tagansi. Basta anak ka sa Dios, bisa ka pata panalanginan. Sulod sa 30 katuig yung pangalaga di ka panalanginan, pero may isong, naglakaw kang matinudanon, naglakaw ka subay sa kabubuton sa Dios. Pero pag abot niya ni mga isun sa pulihanan sa Diyos, makainong ka ang 30 katuig, wala rato nga ako maghari sulod sa kalibog, kauban ni Kristo di sa kalibutan. Mubalik ka sa kalibutan, maghari ka sulod sa kalibog. O niya may isun, kung saan, hari ko ka. Nakalingkong paging kagtruno. Kaya nga naman isun, ikaw gihipon niyang hari o pari, doon ka posisyon. Usap ka hari nga balaan. Tanawa ko si Kisuki, nagbisti pag yung nagbisti puti, kaya nagbistiha din na hinuon, hinimo sa China, din na hinimo mga Chinese, ang gahimo, ano ang maisoon? Ang magagagaong nga Diyos sa langit, ang pangutana, unsa na ganindot ng istiha? Wala na, may problema, maglaba-laba pa dito. Oh. Kaya may narikod sa Biblia ang maisoon, na dito sa himpit nga dapit, naapa kay buling, o maglaba pa ka dito, kay dito maisoon. Walay abog dito kay lunsay ulawan ang tibok nga dapit ko kita ihatagan na putag lawas nga dili madunoton meaning mga igsoon wala na tay muling wala ta nagkinahan ng perfume kaya atong lawas mga igsoon nga madawat human ni si Kristo kita iyang kuha usa ka lawas mga igsoon nga himpit dili na mabuling perpekto mga igsoon nga lawas langiton nga lawas nga wa nay pagkadunot. Muna nga kini itong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon ining panahon na karon. Di na to ni mga igsoon ingnon nga walay pulos. May pa ko'y mananom o kamuti. May pa ko'y mananom o saging. What una to na sa tunahuna? Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, usa na ni kadako kayo ng investment sa imong kinabuhi sa eternity. Abi ninyo mga igsoon kung mananom, mag-isulti yung mga lagay na iskutan, mag-inay na ko. Napirma na sa ako agwan. Abi ni mo maigsoon kung mananong kagsaging, pwede maigsoon na tatanaw ni mo karoon yan. Ah, pati dako ang bulig. Kaya tinaghana, dako ang dawin sa akong saging. Maguna-una ka. Ako niyang hapon, ako ni balikan. Ako niyang tubakon, kaya aron ako niyang tapugan para nasunod si mga hinog na din. Pero pagtalikod pa lang ni mo maigsoon, pagpalik ni mo karoon tagon, alam mong saging, di kawag na din. Ang tanang butang ni kalikutan ng mga hanaw, dilik na tumapugan. Kaya kita magsiyon, pwede na makalingiw lang ka, inubutan ang higong mahuwala na. Pero na ay iandam ang Diyos magsuon na butang na muunong ni mo sa walay katapusan. Dito sa langit, Tagir. Muna nga naging na ginawa ay higugma ang kalibutan. Ang bisan kung saan nabutang na iya sa kalibutan. Kaya bisan pinsan na higugma sa kalibutan, ang gugma sa amaan wala niya kaniya. Kaya bisan kung saan nabutang niya sa kalibutan, ang kahibog sa mata, ang kahibog sa ulot, o ang garbo sa karbo sa kinabuhi, inisya dilihiya sa aban, apatiya sa kalibutan. Ang kalibutan mahanaw, uban sa tanan ng mga anak na kaniya, apan siya nga nagahimo sa kapukot kung sa amahan, magapapilin sa walay katapusan. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 15 o 17. Mabasa niyo muna. So, amin niyo may iso, musugot mo sa dili. Ang mga butang sa kalibutan, makakahig sa atong pagtagan, may kisang itaw niyo may kukma sa butang sa kalibutan. May kukma meto sa mga butang sa kalibutan, pero ang awag sa amahan, ayaw ninyo ibutang diya ang inyong kukma. Kaya ka lang mga butang sa kalibutan, mahanaw na lang. Habi ninyo may isoon, di malalis mo, naamang ito ko'y butang. Naamang ko'y butang. Na ako'y institusyon diri, na ako'y kuan, na ako'y eskwilahan, na ako'y building. Ito, plano pa kinakuha akong building ng isoon, ako karong sunod nga mga sa tuig mga isoon. Kasi ako gining pabuhatan nila akong isoon ng plano, kaya ako ni tristuri, tristuri o tristuri at operation na nga building. Pero mga Kristuhano, nag-iho ng Bible na ayaw ibutang diha ang imong bugma. Kaya ka na may isoon, biyaan din na ito. Muna yung Diyo ko pagsulti, may isoon, ginanap ko akong mga anak.
Di ka karon mga adlaw ug anto pa ka siguro sa musulod ka masayo-sayo pa basta kini mabutang ni kalibutan na biyaan gini nato. Di pa nako man dala magsun sa langit. Muna nga iyo na pulong sa Dios magsun ito mo ang inyong pagbati. Sa kay ibati ni moron. Na ako yung mga pangandoy, kasi may tao wala yung pangandoy. Na ano? Pero abin ninyo magsun, hindi nga ito kapanahonan karon. Na atay na itong pangandoy, dili na sila utan. Pero dili na ito, dili tamusugot na ang atong panglantaw sa langit masalibdan sa atong mga pangandoy. Ayaw itukot na ang imong panglantaw sa langit masalimbungan o matabunan sa mga pangandoy ini kalibutan. Dili na utan pangandoy, pero dili na ito mga sultugutan nga matabunan ang atong panglantaw sa langit ng mga buta. So, sa diyan mga iksoon nga, kamautang mga iksoon nga mudala sa atong kaugalingong ginabuhi, kamautang mga iksoon mo balansi sa pinaka-prioridad sa atong Kristohanong ginabuhi. Wako nag-ingon nga di ita angay mo daw akong panalangin. Wako nag-ingon na ha? Ang Diyos mo panalangin yun sa matag-usa mga iksoon nga nahulma o napahilo na pag-ayo ang iyang panglantaw ng Kristohanon sa kabutuon sa Ginoo. Balik ka mag-isuntin sa gisulti sa Kulusas. Tanawa na, niyo niyo? Ito mo ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas, dili sa mga butang sa yuta. Naman di man, ibutang ginato ang atong pagbati sa mga butang sa yuta. Bihaan ka pa na ato, Brad Boy, di ba? So, kanang imuhang balay, Brad Boy, o kanang imuhang sakyanan, imong motor, imong sidecar, madala ba ko na limo sa panahon nga sakgawon ka sa Ginoo sa langit? Mabili na na, Drihay. Oh. Ano ang hukot si mga iksuon? Nagplano mi nga akong among dugangan kay gikapoy nung tugsa kay anak kay mubo kayo o gano'ng tagasak kay sikan kani. Muna mga iksuon, gauna mo namin nga mukuha mi ng puno. Ingo lagi si Sir Bernard na, sa to sir, tira? Okay ang tira? Pero ikaw po ako, ang among nauna nga naasa mong una-una, ang mong kuhaon, kung dili, kuhaan, kung dili itong muntero, ang kutsyonir, tuhara. Silver na din, ikaw po siya, nga nindot pastor ang tira. O, iyaman po ng kabrad, malali po sino? Pero mag-isun ako nung nakita, mauni, nindot bitaw, no? Pero ako nakita, yun ang Bible ng isun, kung pinto ka nalang kung sa inaani mo. Pero kung kaya nga, kung dili mo na ito kuha mo, no? Di ba, sir? Pero yung ng Bible, ayaw, hindi mo ang kalibutan. Buti pa sa buong mag-isoon, kinahang lang na kita, makamauta mga isoon nga, mugamit sa ato ang isoon paminsan, o makamauta nga mubalansi, unsa ang pinaka-priority sa itong ginabuhi. Sa ato kapanahon ng karoon, mag-isoon ang pinaka-priority priority na ito, mag-isoon ng pagalantawan, mao ang nasaad sa Diyos na ito nakita, hapit na yun. Habi niya mga iso, ngayon kung alam, kumahin mo, balik na yun. Matuod pag mailiw ko, di ba? Wag yun ko, mailiw ng kalibutan na. Wala di ko, mga iso. O sige, mo balik na Ginoo niya, kuhapon ko. O inyo na, ata na na. Asa na kung mailiw, anin, mga butang nga gipiyal sa Ginoo, diri sa kuha, di ko mailiw na. Ang ubang iso, na, pastor ayaw sa pastor. Uy, ganahan pa tapo po yun, anin kalibutan na. Nahinomdong ko may sundo na yung istorya ng asawa ko ni Pastor ba? Yung si Pastor, yung kung nga, nahinangat na itong 2012, yung kung nga, salamat ni kung 2012, kung kinindi ang magunuhog na ni kalibutan, at to na tas langit, ani, yung magpunta sa ni Pastor, ayaw kong pagsulti ko na na, Pastor, uy, kay, nindot pa kayo po yung sa kalibutan? Hinanak ko siya nga, ay ma'am, di joke ko, nailin mo ni kalibutan na, wag ko, nagalo, ni kalibutan na. Kaya mga iso, kung itandi ni mo sa mga butang ni Tustas, iyon ang Bible ko. Iyon niyo, ito mo ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas. Kung sa mga butang sa taas, mga iso na, angay na ito, mga iso, tinguhaon. Tiyaon ni muna, iyon si Kristo. Nag-andam ko, ugman, na isa ka, sa balay sa akong amahan, adunay dagang mansyon. Di ba? 1:14, 1:3, sa balay sa akong amahan, adunay dagang mansyon. Umuato ako ano sa pag-andam mo, kaysa kung nili pa kinintino o nili punta ka mo sa piha ni Gini. Kung sa makaato na ko dito o mag-andam na lapit alang ka ninyo, mubalik ako o buhakon ko ka mo. Aron bisan asa ako, ato o asal ka mo. Kanindot ang istorya ka. Dili sa kalimutan na iksuon, atong balay na iksuon, kung sa'yo gani huwag magkahitsura. Kaya kapoy ka na iksuon, sige paghidlo, sige paglimpyo. O?
mga butang isang ibutang nato dito, kamangon mo urok. O niya, matugam si langaw, o niya kakabante, mabihan niya mong bintana, mabihan niya mong butahan. Musulod ang langaw. Musulod ang buko. Kamang-kamangan niya mo yung mga butang dito at tumupuyo. Pero may sun sa langit, wala na yung insekto dito maghugaw-hugaw sa inyong mga gamit. Wapo ko kabalog na ba yung mga gamit, pero nakon siguro dito. O niya, sa kisulti sa ginoo, may sun. Ang diandam sa Diyos nato dito, dili basta-basta balay. Mansyon, kunya pulaon, pagyan. Kadaghan ko man ang gibalik-balik ang istorya, pero may isun mo niya akong ikasulti, dili yung kumatagdaw, balik-balik, anak. Kaya ako may isun, magtanaw, yung kubulawan, pwede yung nindutan ng bulawan, yun. Di man ang makaon, pero ako to ganun. Ganahan yung kamutanan. Kaya nang mataw ito, mag-arinti sa ito, may isun mo, okay na yun. Bulawan, ganang gulb ito ang mga ganjilo, di ba? Ito yung glab-yuglab yung glab-yuglab yung glab-yuglab na ibitay din yung isang ganda ko kabitay din yung abitay na ganang kung ito sa aritis o niya kanang upan, di ba? Padunghay man kinang buhokan, ano? No, parehas ni kasagaran yung padunghay pero may isang ugdag ko na ganing aritis na bulawan kanang mo ka na buo na ito na likod para makita ang aritis na bulawan, di ba? Kaya ang nature ginato ng isang ng mga tao ang motunganong ginaganahan kitang bulawan. Di ako eh, ipalit ko, rilo ba mag-isoon? Rilo, kanya, naman ko dito mag-isoon. Dili ba ito ingon nga ulawan? Para ito, baka ng brunse, pero wala kong ulawan na ako. Mag-isoon, ako di pasinaw. Di sa'yo na rin mo na mag-isoon niya, bisan ko di mong iring, iganahan ta. Ginuol mag-isoon sa iring, iyan mo yung eksimot-simot. Kung iring mag-isoon, ultimo mananap, nga mag-isoon, ganahan ang ulawan. Di ba? Pero mag-isoon, nag-ingon ang Diyos, mag-sulti. Nag-andam siya at mansyon dito sa langit. Unya ang iyang mansyon magsun nga gigamit sa pagtukod para sa imong mansyon. Dili magsun hinimo sa siminto. Dili magsuon ang atok, dili magsuon way nagingon na ang maong mansyon ang giaptan og sin, wala isin dito, wala may insin. Oh, wala may mga wala na dito yung hardware may isuon. Si Kristo ang nagatukod og ingon lud sa ibulawan ang mansyon nga di andam sa Ginoo dito nato. Muna yung mga butang sa langit, kailangan nato i-consider na magkalimpay ito. Pahala ang mag-iksoon o magkaulat ito o kamuti. Pero kung ikaw nakadawat ng Kristo, malipayon ka ni anak. Bisan kung nagkaulat ang lagot nun, malipayon ka. Bisan mag-iksoon na tayo mga problema, muhataw ibabaw sa itong problema ang paglaong, kung din ay maghatag na itong kapustritin kung sa takaroon. Kaya naman, kung ang atong mga panglantaw, atong isintro pagtutok sa mga saad sa Diyos dito sa langit, dili yung tamahin mo maluyo ang Kristo anon. Sultihan mo na ako kay Isol ako. Nagkadagan ako, naghuna-huna nga mubiyas pag-alagay kaya mag-negosyo na lang. Kadagan ako ni huna-huna kay Isol na mag-backslide. Undang ako pagkapastor. Pero ang tingal lagi ko may Isol na wala ko kahunan. Hindi ko kahunong. Kaya ako nakita kay Isol ang manggol. Mao nga, wala na ilahin pang perfectong paglaong gawas nga sa mga saad sa Diyos dito sa kanyang kiharian sa langit. Unsa pa magsuon ang isaan dito? Kinabuhing dayon. Di naman tama matay dito sa langit. Oh, dito sa langit, magsuon, di na tama tigulang. Kung ikaw din sa kalibutan, tigulang, pag-abot mo sa langit, himuon ka niyang matagon. Kaya may mo sa Bible, magsuon, na ang tanan na nakaangkos kaluwasan sa tubangan sa Ginoo, himuon niya ako sa kamatahog. Na may matikuhan ka, matahog ba niyang tikuhan tanahon, huwag nangunod na? Pero mga isuon, pagsaka na ito sa langit, iyon ang puno sa Diyos, tagaan ta niya lawas na dili madunuton. Kining lawas na ito, mga isuon, yun doon ay dagang mga ipamati, arthritis, diabetes, unsa pa na niya, mga cancer, mga high blood, uban pa tanong na sakit, gawa ko kay balo. Kayo, di mong pagkalito ka na tanan, kaya di magunuton. Nagsulti ang puno sa Diyos, nga wag tango ng tanan, kay ang unod o dugo, dili makasaka sa langit. Ganun di man makasaka sa langit, kaya atong dugo, dagang virus. Aw sa nay, daghang bakterya, daghang sakit man itong lawas ko. Hatagan ta sa Diyos og lawas nga di manunuton. Sa langit di na tanong matay. Kaptanga na to mga kinaguan, kinabudlayan na to ng kalibutan na, makita na to sa langit, dili na pong ginatubiaan. Karon kung ikaw dato kayo, madlo kaya ka mamatay. Kaya di ba na bagay kong na-investing yung dato, wala ko kayo, daghang kukukwarta. Makaingon ka na yung labi ng lalaki ka, niya, imuha ang asawa, makaingon ka, hayahaya kay mamatay, kung mamatay ko, hayahaya kay kayo ng asawa. Kaya kung tinagal ng kwarta ka, makabinyo, nakagli kayo. Makaingon ka ba, hayahaya kay itong babana niyo ng asawa. Kaya sa atong pagkatao, mga ito, namin din atong kadalo, kahayahaya kayo sa mga mabana niyo ako ang
asawa o mamatay ko na? Makaano ka eh? O niya ang mga tao ko ba ikso nga maglantag ha? Mamatay ng asawa ng bana anak ni ma'am, mamatay ng asawa ni mamatay ng bana ni ma'am, ako gipuli ang nabaw. Daghan magdaghan na isoon kung dato ka ni kalibutan na. Daghan yung magdaghan na nag... Ano ba na ng mga kuhan na isoon? Both side na. Meron mamatay ng asawa ni sir, kaya mamatay din ang asawa ni sir. Ako din ang padudingan, kaya ako masawa na, hiyahin kayo ko ba? Ano yun? Habi ni Mingson, huwag ipulos, di ko mabutang yung kalibutan na. Pero habi ni Mingson, huwag isulti sa Ginoo, na ay kabtangan, katigayunan, sa matagusa na to, nga giandam nito sa ingan sa langit, nga dili ka ginatubiyahan. Kaya nga naman, huwag naman tayo kamatayo nito. Tanawa ko, Mingson, dili malalim. Hari ko na ta. Mga na Mingson ang mga butang, nga gusto sa Diyos nga, ibutang ko na to diyan ang atong pagbati. Katapusan na Mingson, nga mga butang nga naa dito sa langit mga igsoon nga giandam sa Ginoo para nato. Tanawa. Sa pinadayag mga igsoon paghihapon ta, pinadayag kapitulo 7 bersikulo 16-17. Igo sila sila dili nagutumon, di uhawon pa. Ni ang adlaw mudan ang ngana kanila nipisan unsa nga kainit. Unsa may mingsuon ito nakita diri? Una rin isbutan diri mingsuon, gutumon. Dito ko no dili na kunuta gutumon. Kunya dili na punta o hawon. Ako naman yung isbutan na tumuna. Isbutan ang kinago niya itong aking Domingo. Pero niya mingsuon, ni ang adlaw mudan aga na kanila nipisan unsa nga kainit. Dito sa langit mingsuon, hindi na magaligwa sa igang nga kainit. Oy! Di na tapag huna-huna pag-ilkon dito. Kaya di ay maigsoon, ang dapit nga itong gipuyan, balansi kay maigsoon, sumala sa imong gibati o sumala sa pinakakomportable sa imong pamati sa lawas na ihatag sa Ginoon mo dito. Wala kinahanglan ka maigsoon dito. Kung ano ay, ilkon. Kaya di naman tapag mati pagkainit. Kaya ang mga dapit ng isoon, pepito, balansi kayo, pwede ninyo tamang lugar. Para isoon. O niya pa may son, unsa pag-iduga, mag-isuti niya, nindot kayo mabutang ito sa langit, na dito na ito itumong at pagbatik. Nasa versikulo 17, kaya ang nating karniro na ana sa taliwala sa trono, mupakaon kanila, kaning kaon, kumon kita kayo. Di ba? Ang Diyos mupakaon na ito, ang isutan ko na nato ni Aging Domingo, ang Diyos mupakaon na ito, dito. Imagine na magsoon. Kung kita magsoon sa kailan, timpla na to. Dili man ta magkaparihang timpla. Sa kailan, alamay, ikan na itong timpla. Pag-abot magsoon sa usan, pagkaw, mati ano yung timpla, ay, asgad ba ni? Ang ba na timpla? Pag-anak ko magsoon, pagkaon. Sa iba ko, kulang ni sa asin. Pero dito magsoon sa langit, sumala sa atong gusto, balansi ang tanan. Ang tuyo sa Diyos magsoon na malipay ragit ka dito sa langit. O yung ang gandan sa pagkaon, unsa? Ang Diyos na makagagawang sa katanan. Dito sa langit, may isoon, di ako ni muna, ang Diyos na makagagawang sa katanan, ang iyang pagtratan ni mo, na ako, murata na isoon ang iyang agarot. Kaya ano, ang Diyos mupakaon. Imbis kita may isoon, ay mo alagad sa Diyos. Kung sa kuno, ang Diyos na mo alagad na to, kaya dito may isoon, kung sa iyang buhako ni mo, na ako, pakanon ta, murang ipunta nito. Prinsipi o prinsisa, nagkipakaon sa itong hari, ino? Kung sa pwede yun niyo, ingon pa din mga isoon, o butol-tol kanila ngagto sa buhing ng tuburan sa mga katubigan, o ang Diyos mupahit sa tanan ng mga luha ikan sa ilang mga mata. Ang ipasabot ano mga isoon, na mupahit sa ilang mga luha sa ilang mga mata. Dito sa langit mga isoon, di ko subot ang Ginoo, mamuhila pa ka dito. Meaning mga isoon, malipayong, kalipay na himpit ang atong matagamtam dito sa ginarian sa Ginoo. Walang na ipaghilap dito. O ba, iyang pahira ng ato mga luha. Kanang puno mga iso na pahira ng mga luha. Meaning, wala na ipaghilak sa langit. Dili mo sugot ang Ginoo mga iso na kita nga mukuyo sa kinyarihan. Mag-uol pa ta. Wala na ikag-uol dito. Dili na kamuhila. Wala na kikiproblema. Ang tanan mga iso na dibati na ito ni kalibutana, wala na ni, hindi na ni makaplagan sa langit. Ang ato makaplagan sa langit, hindi pasali sa Diyos, lunsay kalipay, lunlun kalipay, kalipay na way katapusan, kalipay na dayong maisod sa eternidad.
Niya pautan ang isoon. Nini kalibutan na bastado bang na ato ibarotir ang saar ng isoon sa Diyos na hingpit kaysa mga temporaryong butang ng kalibutan na mubitan na to sa makaluloboy ng kahintan sa pinabuhi. Ikaw ba kung nakadawat sa kaluwasan ng isoon kung matintal ka sa mga butang ng kalibutan na dili maputol imong kaluwasan pero mawala ang imong kalipay o mawala ang imong panalangin o mawala ang imong pabor o mawala ang imong panulundon sa langit. Mauna yung isulti sa balang sulatan, wa, malangit ka, pero aki panunod doon. Pero may isuot, kung ikaw makinabuhin, may isuot na mapinadayon o ilalong sa pagkamatarong sa Diyos na ay kalipay o panunod doon nga dayon sa giharian sa Diyos. Mauna yung pasalig sa Diyos. Ngayon kalibutan na, di ka may magkakalipay tungkol kay nagingon ang Diyos kung ikaw magkapanalangin, magkaalagad, panalanginan ka kwarta, panalanginan ka mo yung panglawas, panalanginan ka kinabuhing taas. So tiyan ka, bisag di pa tapanalangin sa mga material ng mga butang, ang saad sa langit, may isuon, ngayon, andam sa Ginoo sa tanan ng matinudanon na nagkinabuhi sa pagkamataro, dili ikatumbas sa temporaryong mga butang. Magamputa sa pagtapos. Ang mahanan mo nga langit nun, mo ang imong pulong na magagamot o magasukad sa kasing-kasing namo nga mahimo namong gabayan o malikon o ginugunitanan nga taliwala ni ining maong mga kabugnawon nga mao'y signal sa nagkakaduol ng pagbalik sa kalibutan, magpabilin kami malikon o mapinadayon sa inyong grasya ngayon. Salamat o Ginoo sa inyong balaan ng mga pulong. Salamat Lord sa inyong mensahe, salamat sa inyong mga pagmaymay o pagtudlo ka namang tanan. Ikaw Ginoo magpabilin Ginoo nga magagahong o maghahari sa kasing-kasing. Salamat sa inyong umaong Diyos sa lalang ni Jesus. Amen. Yata na itong panahon mag-isulat sa itong sumilid sa paglit sa katapusan ng awit sa pagtapos sa ato pagsimba. Okay, man, salamat sa mga blanong pulong at itong paminawal. O sa itong para sa itong mga love offering at ang blanong makayon na sa hymn number number 20, ang saad sa Ginoo. Ito ang awit doon ang verse 1 ang last verse. Sa din po, King Jesus Kapapot. O Diyos, kabahin sa akong pagsimba ang pag-uli ko sa anya at anak ko. Bilis ang pag-usag mo ko, ngayon na ipugma sa pagpaambit sa kusay anak at kanila. Lata kanila lugyan ang panalangin, kanila nagulong tayo, pinasintasi, kanila tinong Diyos at tinong Diyos. Dalay doon ka o Diyos na ang manuluwa sa ngayon. Sa mga kita, sa mga
graduates pag-apos sa pagtapos. Amen. Mayong ay buntas na. Let's go.